Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista ni Santa Monica, inahan ni San Agustin. Natao ni siya mga 331 AD, niya namatay 387 AD. So mga 56 years old na ni siya. Pero nahimo siyang modelo sa atong pagtuo, nahimong balaan tungod sa iyang pag-antos. Giantos niya ang kahimtang sa iyang kinabuhi na maampuon kayo o nibunga gyud ang iyang bana nga pagano, patricios, na converter sa pagkakatoliko before namatay, o ang iyang anak nga buangon kaayo si Agustin nahimo sang katoliko, nahimo pang obispo, o nahimo paganing usa sa atong mga dagkong santos sa atong simbahan. Busa iyampo nato ang atong mga katawhan, labi ng atong mga leaders, magmaampuon unta aron na ang bunga sa ilang mga binuhatan mahimong mapuslanon sa kalibutan, dili makadaot. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, maghuhupay sa mga naguol nga midawat nga maluluyon sa mahigugmaong luha ni Santa Monica aron mahibalik ang iyang anak nga si Agustin. Itugot kanamo nga sa pangama ni ining duha, basulan unta namo ang among mga sala ug madangat namo ang pasaylo sa imong grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagtigom kanato aron pagpakig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsuon, ayaw kamo kahikugang dayon ug kabalaka sa taho nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuuhi bisag gipasikad pa kini sa tagna o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo panglimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa motungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa impyerno. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsuon,
Ampini ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa wali ug sa sulat. Hinaot unta nga atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom, pinaagi sa iyang grasya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Muabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Muabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Isulti diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Gihimo niya ang kalibutan nga malig-on, aron dili gayud matarog. Nagadumala siya sa iyang lungsod uban sa kaangayan. Muabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang yuta. Mulanog ang dagat ug ang nagpuno niini. Magsadya ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila. Muabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Manglukso sila sa kasadya at tubangan sa Ginoo kay nag-abot siya. Nag-abot siya aron maghari sa yuta. Maghari siya sa kalibutan uban sa katarong ug sa kalungsuran uban sa iyang kamakanunayon. Muabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin, bisan gani sa mga lamas, sama sa herbabuina, sa anis o sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hustisya o sa kaluoy o sa kamatinud-anon.
angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Mga giya nga buta, salaon ninyo ang lagong nga naa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit pinaagi sa panlupig o kahakog. Mga Pariseo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kinaiya ni Santa Monica, modelo natong tanan unsaon paglimpyo ang atong kalag. Ang timailhan sa tao nga hugaw o kasing-kasing, hugaw sad na siyag binuhatan, ligay mong tupad ing na limpyo kag kasing-kasing. Matan ba? Unya, kung ang atong kasing-kasing gani hugaw, nya sige tag panglimpyos gawas, maproblema ta. Nga naman, ma-stress kita kay ang tuburan sa kahugaw, dili man kaning sa gawas, di aman sa sulod. Sige bag, ana ba? Sige buga og hugaw niya, di ni mo limpyuhan, ang gawas ray imong limpyuhan. Mura kag nagsawd og tubig kanang ni agas ang imong atop pag-uwan. Sige kag sawd diri silong, sige sag agas. So sulbara usa ang sinugdanan diin gagikan ang maong kahugaw. Muna si Monica, limpyo man siya kasing-kasing, nataymingan nga ang iyang bana si Patricios ug usas iyang mga anak si Agustin hugaw kaayog kasing-kasing. Unsa may gibuhat ni Monica, gasige ra siyag ampo nya hilak. Ang nigawas sa iyang binuhatan ba, ampo og hilak niya, gasigig higugma, gasigig alagad sa iyang bana og sa iyang anak nga si Agustin. Nindot no? Saman, ganahan mo mabuhat ani? Kana bang imong anak musuyop, di ra ka masuko, magsige ra kag hilak og ampo niya higugma. Saman, di mo muyaw-yaw. Imong bana kusog kaing mga bit, sugarol kayo, bunogon pa ka, igo ra jud ka mo hila, ampo o niya higugma. Saman mo tuman mo ana dili. Mingaw man. Una sa atong unang pagbasa, si San Pablo ni-remind sa taga Tesalonica. Ingon siya diri, kaning pag-anhis Ginoo, gitagna-tagna man ni, nangahadlok mo ani. Ayaw mong kahadlok sa pag-anhis Ginoo nga matapos ng kalibutan. Kay dili ni mo abot, basta dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa. Sa tigibutan diri. Dili pa mahitabo ang mutong asan kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa motungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa impyerno. Mao na nga matud pa niya diri,
ang maayong balita nga gihatag kanha ninyo unya ang modeling ni Hesukristo mao gyud atong sintrohon. Di ta anang katapusas kalibutan or kamatayon, kay buhaton man gid na, mahitabo man gid na, pero kuan ra man na external, kanang mamatay nato lawas ra. Ang gusto gyud ni San Pablo nga ang mga magtotoo magtan-aw gyud sa kasing-kasing, ilabang gihuptan ang maayong balita, ang ebanghelyo ni Kristo sa ilang kasing-kasing, kay mao man ay dili malangkat sa yawa. Kining kalibutan pwede ra man iglangkaton, kanang imong balay pwede ra kag hinginlan diha, kanang imong bahandi sa usa lang kapag pamilok, usahay kalit lang nagkawa, kanang imong tupad way siguro ugma wa na ina imong tupad, ina ako di jud ko manigurog na apa ka ugma, ina bitaw niya og kana mo'y atong sigihag sentro, limpyuhan ang balay, limpyuhan ang ato dihang lawas. Nya nalimot na ta ang ato dihang kasing-kasing wa na di magkupot sa balaang kasulatan sa ebanghelyo sa Ginoo. Wa na mao na nay pinakahugaw, kay inigabot sa Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo, moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Unsaon ta niya paghukom? Iyang tan-awon ang atong mga tagsa-tagsa ka binuhatan. Nya sa ako nang gikaingon, ang hugaw nga kasing-kasing hugaw sad og binuhatan. Dinhis Pilipinas naataroy giatubang nga kagubot. Ang mga kapulisan way hunong sa pagsigig atake anang naang lugar nga gitawag og Kingdom of Jesus Christ, lugar sa mga katawhan ni Pastor Kibuloy. Ang ila diha limpyuhan nila, kay ilang giakyos si Pastor Apollo Kibuloy o pipila ka mga kauban nga mga hugaw, mga kriminal, naghimog sa laod sa atong nasod ug sa katawhan. Mao nang ilang gipangita, kay ilag yung kuhaon ning tuburan sa hugaw para sa mga kapulisan nga mao si Pastor Apollo Kibuloy. Lingiya imong tupad ing na mutuo ka nga limpyo ang mga pulis. Ing na ba? Ing na mutuo ka nga limpyo ang mga pulis. Kay kun manglimpyo ka sa kahugawan sa imong isig katao, nya ikaw sad nga naghimo ana numero 1 sa kang hugaw, ang resulta hugaw. Mao na ron ang resulta, mga civilians nangamatay, mga inosenteng mga tao nangatruma, karon na nag-antos na ang mga tao dito nga mga inosente, mga tao nga nagsunod sa pagtulunan sa Ginoo nga ilang gituhuan. Di ko moingong parihat ag pagtuo nila, kay Katoliko man ta, sila di man na sila Katoliko. Pero ang ako bang punto ba, ang ilang genuine nga pagtuo sama sa atong pagtuong Katoliko, kung moabot ang panahon nga di na sa tatuhuan o niya maghuna-huna na sa ning atong kapulisan o kaning atong mga leader sa nasod nga hugaw ang mga pari, o niya atakiho na sa mi pangitaon mi, kay ila ng prisohon or ila bakhang patyon niya, kung di mi makitaan kamong nanimba dinhi maomoy sana bombahan anang tirgas, kamo maoy pagawason sa inyong Pinoyanan, di na mo pasudlon. Unsa man na, limpyo pa ng paagiha o hugaw? Kamo nalay hukom ana. Nya kung pulos hugaw ang maglinimpyuhay mo, resulta ginas kagubot. Kagubot nga makaguba o makapatay sa hinimo sa Ginoo. Sama pananglit sa atong lawas. Muna nanay nangamatay dito sa mga sakop ni Kibuloy, o niya nanasay na nga damage nga mga properties,
nangasilo nga mga kasing-kasing o hunahuna sa atong mga leader sa nasod, nagkakuana, kabangi na, ambot og asa ginikotob. Klaro kayo nga ang gigamit paglimpyo ang hugaw nga kasing-kasing. Sama ni Santa Monica ang iyang gigamit paglimpyo sa iyang bana o sa iyang anak, ang iyang pagampo, ang iyang paghilak o ang iyang maalagarong gugma. Pagkanindot og resulta, ang pagano niyang bana si Patricios na convert, nabunyagan, nituos Ginoo niya, namatay. Wa mamatay nga pagano. Si Agustin nga portig yung daghanag bisyo, labi na ning sexual immoralities nga iyang gi-engage og maayo. Pagkaedad og mga 31 ba to, 32 anyos, nakaamgo og nadutlan sa maong mga pagampo ni Monica og nisulod sa di lang Katoliko nga pagtuo ni sulod pagyus pagkapari. Namatay si Monica dito sa Ostia, gikan sila sa Milan, balik sa ilang lugar sa Tagaste sa Africa. Nasakit, nahilantan ang iyang mama, kuyog sila ni Agustin o ang iyang brother ni Agustin. Si Monica nisulti ngadto ni Agustin og sa iyang igsoon nga, pasagdi lang ko ninyong mamatay kaysa tinud-anay wala na ko'y gihuna-huna nga naa pa ko'y purpose aning kalibutana. Kay ang akong number 1 nga pangandoy nga ikaw, Agustin, mahimo lang unta kang Catholic Christian. Katoliko ba? Sama sad sa iyang gituhuan. Kana ra gyud akong pangandoy, pero karon nahibaw nako nga ikaw mo alagad pagyud sa Ginoo isipari. Wala na ko'y pangayoon pas Ginoo. Masabot ana, wala na akong hahanapin pa. Ngilingi ay mong tupad. Ingna na pa kay gihanap-hanap. Orang imo bakang pananaw mo'y hanap-hanap na. Napa ba mo'y gipangita? Napa? Kung naapa tay gipangita, pasabot ana ang kasing-kasing nato dili limpyo. Si Monica kay limpyo man kay siya kasing-kasing, sa dihang ni takod na ang kalimpyo ngadto siyang isig katao, labi na gid siyang anak, kontento na kay siya. Gitawag to og perfect satisfaction ang iyang gibati. Karon siging pangita ang mga pulis ni Kibuloy, hangtod na lang ato akong nabatian sa live news kaganiha, ila nang bombahan ang underground sa eskwelahan karon, magsugod bang klase karon, ilang bombahan kay naa ako no dito'y bunker, unsa na kanang murabag space ba dito slawom nga nakita silang detektor nga way agianan. Way agianan, wa sila makita nga unsa sa na ilang detektor nga makadetek nga naa dito'y chamber o nya di man kadetek og asang agianan. Ila kunong bombahan, di mabungkag na astang eskwelahan. No? Unsa kay buhaton sa atong mga human rights advocates ani nga mga bata ma-deprive na. Basig moingon sila nga mas importante ang purpose sa mga pulis kaysa purpose sa pag-educate o pag-take care sa mga bata. Posible sad, pero wa na mag-igo sa siging pangita sa hugaw. Pero murabag ikaw ba na kay balay, nangita ka sa hugaw sa imong balay, nya gubo nimo ang imong mga bungbong, ang imong mga salog, imong bombahan aron makita nimong hugaw. Sakto ka na. Pamatyo nimong mga tao nga nagpalibot diha nga imong giakyos nga nagdepinsa kunuhay sa usa ka kriminal nga akyos, dili pasad ka ng convicted. Accused pa lang. Nya imo na silang ipanish, imo na silang pamatyon ang uban. Dili pa gyud maluoy, wa gani gyud declaration nga kaning nangamatay karon, kaning nangasamdan karon, kaning nangatrauma karon.
tulubagon ni nato, wa gani na nga declaration, way kaluoy. Sakto ka na, mamalandong ka tayo. Mao na mga bunga ni sa atong hugaw nga kasing-kasing. Parihagod sa nahitabo sa laing nasod, Hamas, Israel, Ukraine, Russia, sige silang gubat daghan na kaigda nga matay ng mga tao aron lang kunuhay pagpatunhay sa ilang gitawag og hustisya o kaangayan. Pero sa ilang pagpatunhay sa hustisya kaangayan, nangamatay ang mga inosente nga mga tao, mga civilians. Nangaguba ang mga infrastructures nga gihaguan aron mapuslanon sa katilingban. Hasta mga balay nangaguba, eskwelahan, hospital nangaguba. Sakto pa kahani. Mauna ni ang bunga kung ang manglimpyo sa atong katilingban, mga hugaw kasing-kasing. Nagikatapusan nga lingi. Ing na sugod karon limpyuhin na ng imong kasing-kasing. Ing na. Sugod karon limpyuhin na ng imong kasing-kasing. Kaya ang resulta, pareha sa atong mga santos, limpyo kasing-kasing, sa mas gibuhat ni Mother Teresa of Calcutta, ang mga bulingon og naong, mga bulingon og lawas, mga masakiton, hasta paganing gipangud ang lawas, gilimpyuhan ni Mother Teresa og sa iyang mga kauban, nangalimpyo ang lawas, nangalimpyo sad ang kasing-kasing. Si St. Francis of Assisi, nga limpyo kasing-kasing, nalimpyuhan niya ang mga taong na nag-away og nihari ang kalinaw. Daghang mga santos nga atong modelo sa atong simbahan. Hasta gani si San Agustin, nahugaw kaniadto, ang iyang kasing-kasing, niingon din siya, "My heart has been restless until it rests in you." O gikan ato, iya na jud gi-promote ang paglimpyos kasing-kasing nga karon ang mga Agustino nato mga kaparian, OER, kanang atong OAD, kaning atong USA, kanang Gadadya, Santo Niño, pagkadaghan sa ilang nabuhat nga paglimpyo sa katilingban sa tibuok kalibutan, bunga sa nag-awas-awas nga kalimpyo sa kasing-kasing ni Agustin. Mao na siyang tinuod. Dinis ato, daghan mang muanhi dinhi, moingon din sila, "Pader, limpyo kayo inyong grounds, limpyo kayo inyong simbahan." Limpyo ba? Limpyo? Nganong nalimpyo man ni siya? Secret. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, sa atong pagtigom karon, malaumon kitang mupadangat sa atong mga panginahanglan ngadto sa Dios, ug moingon kita, Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan makamatngon sa iyang katungdanan sa pagpalambo sa katilingbanong hustisya, pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno magmatinud-anon diha sa ilang paghago sa paghatag og serbisyo ug sa pagpatuman sa mga programa alang sa mga kabus ug sa mga anaa sa kawad-on, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga amo ug ang mga mamumuo magmatinud-anon ug mutahod sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos makakaplag og suporta ug pagsalig gikan sa ilang kabanayan ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga mihalin gikan niining kinabuhia, makatagamtam sa kalipayng tunhay kauban sa mga santos didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Dungga ang among mga pag-ampo. Langitong Amahan, lig-una kami diha sa pagtuo, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nga masaligon sa pangama ni Santa Monica, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imo kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga abot sa yuta, ug ginaman sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalan sa kalagalang kanan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahanturan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. Dungga Ginoo ang among mga pag-ampo sa pangama sa imong mga santos, bantay kami aron mahimo untang takos sa pag-alagad sa imong altar. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan ug panigingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayo mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nag-ani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon, ug kadto mga nabiktima sa mga gubat, kalamidad ug mga pangabuso. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo gana sa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanton namo sa matag adlaw,
ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasayo kami sa mga nakasalanan ug dili mo kami itugyan sa pagsulay inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mga ayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Why sukod man ang pagmahal, arang ka na kung ipakita mo. Ang kamatayon walay kahon sa pagpugnaw niya ng nakukalayo. Hinunua siya midaw sa kamatayon na kabunto. Kung sudon mo pagmahal, alam kanino ipakita ko. Halos niya pag-ahiskutan, kay kinisinukod o mamalhinon. Pakitaon mo na
kining kasing-kasing ko sa gugma alam kanimo. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, amahan sa tanang kahupayan ug kalinaw, itugot nga kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa pista sa imong mga santos ni Santa Monica, alang sa himaya sa imong ngalan ug ni kalawat sa sakramento sa imong bugtong anak, makadawat unta sa pasalig sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Dios nong kalimpyo or divine cleansing. Nya ma-maintain ra ni nato kung magsigi kita og limpyo sa tong kasing-kasing pinaagi sa practice sa balaang kasulatan, labi na sa ebanghelyo sa gugma. Padayon mo og palit sa ato mga slots, wa tayo report o sa karon kay holiday man gahapon, tingbon lang nato niya sa ugma tingali or sunod adlaw. Atong padayonon ang pagsuporta sa ato dinhing mga proyekto aron ang ato sang mga kaigsuonan, labi na ato mga contractors malipay sad sila kay nahuman na ilang trabaho niya wala pa ta kabayad sa kumpletong bayronon ngadto kanila ato sa nang hunahon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.